dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungod karon, ano sab kini ang programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang magadapit kaniyo magapanghinaot anining tungod karon nakapagpaluna na kamo sa inyong mga nahamutangan para mapatalihugan ang kamatuoran makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master Ganamo pa din sab ang among pagpandunlo kaninyo. Kundo na may mga basahon nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura alang sa tanang mga kaigsonan ang mga pagpangamusta namo sa tanang mga chapter president sa nagakalain-lain nga mga dapit di nagahupot sila og radio station para mailagad kini. Kumusta kaninyo mga chapter president o mga kaigsonan nga nagsunod nining atong programa sa radio station? O dili usab nato pagkalimtan nga adunay atong obligasyon may tungod sa pagpanglikom para padayon nga mahimo ang atong PBCM Palace reconstruction. O kumusta sa tanang mga kaigsonan diri sulod sa PBCM compound sa lahutay o anaa gyud sa pagsunod sa pagtulun-an gyud kang master. O labi na sa mga kaigsonan diri sa dapit sa Villanueva sa mga nagsunod karon, kumusta? Og diri sa dapit sa Balingasag, Misamis Oriental og sa Hingoog City, kumusta kaninyo? Diri dapit sa Bukidnon o sa Manolo Portage Bukidnon o diri sa dapit sa Taguluan, kumusta kanimo brother Siri Edkila? O diri dapit sa Natumulan, labi na kang brother Bernardino Arias ang usa sa chapter diri nga na-assign, kumusta? O sa mga Prekiti family. O karon nining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta sab kaninyo mga igalang magkigsuran kininyo alagat si Brother Dibog Pergete. Magadalit usab kaninyo ini mga langit ug lamdag sa kinabuhi. Ug sa dili sa paglangan ihatag ko kamo sa iba pag ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon kaninyo karon makiguban ebanghelista Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton o kinasing-kasing sa tanan nga mga nagapaminaw o nagatanaw sab sa YouTube nining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa pagtulunan sa PBCM og nini karon aron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban pa nga ministro. Kumusta usab og mayong pagpatalinghob kaninyong tanan sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo naagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghob nining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag Sabado ug aduna usab matag adlang Domingo sa inyong pagpatalinghob. Kumusta kaninyong tanan nga nagapaminaw karon sa radio nining oras ug nining maong sibihan ug nagalantaw usab sa atong Facebook Live? Kumusta kaninyong tanan? Og sa tanan nga mga miyembro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Kitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa gihawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod? Dini sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dini sa sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado magigsunan duha ka hugna kay inyong pagpatalingog. Unang hugna alas 3 kadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 kadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. O kita kang kinabuhi sa itong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Dever Resaba, usab ang naghatag o sponsor na ini, maong GRM, Auto and Motorcycle Parts Trading, din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries, nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa itong mga suging paminawan din sa Hingoog City, ang atong programa, mabati ninyo kami matag-adlaw Domingo, din hining maong sibihan sa Railbait Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon din gitagang kinabuhi og nag-sponsor nini mao ang atong Chief Minister Reverend Charlie Eugenio
Usab ang chapter president si Sister Avelina Quisimondo o si Brother Mario Warlito Chabit kauban nga ministro o usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Atong ikumusta ang ato ang PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo? Attorney Ramil G. Carion. Ato sab nga gipahibalo nga kung kinsa katong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang ang numero nga makita sa screen ug sa mga nagapaminaw. Mao kini ang numero 0917-811-8882. Ato sab nga gikumusta nga ato ang suking tigpaminawan nga kanunay nagapalanog-lanog sa atong programa dinhi sa Barangay Danau sa Puro 4, sakop sa Saan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother Juanito Bacala uban sa imong pamilya? O sa tanan ng mga membro sa PBCM, ang ato ang mga basahon, mga official nga mga bagong basahon sa PBCM, available na kini sa ato ang central office dinhi sa PBCM compound, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Busa kuha na kamo og kopya niini nga mga basahon, mga kaigsuonan. O garon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungura karon Brad Ron, Brad Rene, Brad Hernan, ang ato karong pag-isgutan mao ang pagtubag sa pangutana o komento ni Rigor is Alid Anip, Part 3, series sa number 1 and 2. Pero kini atong gitubag mo kini si Roger de la Piña, suli lang lugar na iyang ngalan, no? Pero sa dili pa nato pagabuaton ang pagtubag, Bradron, ato sang ihatag ang pagpangamusta sa uban pa nga nagapaabot sa pagtubag nato sa ilang maong mga pangutana, Bradron, para makahibalo sila nga wala ginato kalimti ang ilang pangutana, lamang naka-arrange naman og kinsay nag-una o nagsunod mo na nga magpaabot lang sila sa atong pagtubag. Okay, Reb, mao ni ang mga pangalan sa mga nagapadangat sa mga pangutana. Ang una dinhi mao si Rigor is Alid Aniep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikaduha mao si Eliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikatulo mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ug ang ikaupat si Lance Orais. Kumusta kaninyo nga nagapadangat sa mga pangutana o niadto usab nga adunay mga pangutana, amo usab ka ng idugang sa pag-display para mahibaluan nga kamo ng utana ug sundi lang ang among programa aron makuha ninyo ang among tubag pinagis pagpaminaw dinhi sa sibihan sa RPN Dixkio Radyo Ronda dinhi sa Cagayan de Oro City sa oras alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O balik kita sa atong uluhan sa atong tema, no, ang pagtubag sa pangutana o komento ni Rigor is Alid Aniep o kon Roger is de la Peña. Part 3 na kini, gikan sa series number 1 and 2. Ang atong mga pagtubag ni Brethren, ang standard na to, dili kita mohimo sa pagtubag nga kining magapanubra kita atong dugangan ang mga nakasulat sa Biblia o ka atong kulangan, brother. Ato ipakita, brother. Okay, Reb, tinuod ka na og mao kini ang atong mga gipasikaran nga nakasulat sa Biblia og sa tudlo ni Master nga kun kita manubag og magapadayag sa atong doktrina, dili kita magasubra o magadugang sa mga nakasulat sa Biblia, dili pud ta magkulang sa mga nakasulat niini. Mao kini ang mga teksto nga akong pagbasahon alang sa mga naminaw sa radio o sa mga naglantaw sa Facebook, makita ninyo sa screen. Una dinhi ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, ang ikaduha Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, ikatulo Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6, ang ikaapat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2, ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Basahon ako, Reb, ang usa sa teksto nga akong gi-mention mao kini ang nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32, mo ning atong mabasa. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa mga mahal lamong tigpaminaw, labi na sa nagapangutana kanamo nga si Roger de la Peña nga adunay ang mga komento o pangutana. Sa nakasulat sa Biblia, dili gyud
kami nga magpamatuod kung dunay among tubagon pod nga dugangan namo ang mga nakasulat sa Biblia kung unsa man mao gina ug dili pod namo pagakulangan mo nang na-display ka ng mga bahina. O lagi kung doon na may mga basahon nga referensya gigamit pero dili para sa pagsupak sa Biblia. Unya amo gyud ipakita pod dili para sa among kaatbang ba nga magwali diri katong ilang gipangwali amo katong mga original nga pagwali unya tungod kay pag magamit og referensya wa man diha diferensya man kay inawat-awat lagi amo nang papel na lang ang makita. O kung atong gipasabot nga atong kaatbang Reverend katong nagprograma nga atong gisundan nga ang ilang pundok mao ang PADIM nga kanhi mga membro sa PBCM o mga ebanghelista sa PBCM nga imong mga gitudloan. Og sa dili pa nato ihatag ang kinatibuk-an sa ihang kibalik komento o pangutana diin nagkinahanglan og pagtubag nato brethren ato sang pamation ang usa ka bililhon nga awit brethren nga atong gikompos nga pahanungod ni atong mga kawatan ba nagpatutuo nga sila mo'y original sa doktrina pero kita di ay brethren nga way lain nga kawatan o tulisan sa doktrina katong nag-una nato nga PADIM brethren. Tinuod ka na, ang nagtukod mao si Hermoines Macarayo kauban si Danilo Nako. Atong paminawan ang bililhon nga awit nga imong gikompos, Reverend. Oh yeah. Paminaw ka mo, mga katauhan. Paminaw ka mo. Hear the word now. Si Master nagingon anaa sa diskomunyon adunay ikatulong gubat sa kalibutan tanan panghitabo sa mga katalagman ug sa mga relihiyon ipanghisgutan sa diliman binugo tungod kay naay nangopya nga mga kawatan sa doktrina nga sila maoy nakatuman sa propesiya pagkahilas ba kinigi propesiya na ni Master kani at Torah ang mga bakakon sila miingon hakuton tapaingon sa kalangitan ibutang ta sa bagong yuta nga maoy atong puhian pero kini nga kadakuon katulohon piloon kining kalibutan nga atong gipuy-an. Pagka di malasa sa kaluwasan nga gitudlo nila tungod sa bakakon nga propeta ang scientist naggingon super earth ang tawag ni anang giimbento nila nga kaluwasan puro taong pangamatay dili ta mabuhi ug makaginhawa diha usa dili magbinugo tungod
Atong nabati brethren ang bililhon nga awit nga tungod sa bakakong propeta nga nangawat sa doktrina brethren, nagpatuo sila sa ilang kaluwasan. Pagkadimalasa tungod kay ang kaluwasan nga giimbento o gitudlo nila kadtumang gitawag brethren og super earth sa scientist nga katuluho daw kadakon ang kalibutan ug mao kun nay butanganan nila ni makarayo pagkahimos pod. Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture dadon ta ba? Problema, Oh. nagapahayag sila kalawasan yan ang dapit nga super earth pero sa atong gisusi ang super earth why taong mabuhi dito reverend kay puno sa gas kining maong gitawag og super earth. Og atong pagabasahon ba doon ang kinatibuk-an lugar pangutana o komento ni Roger de la Peña brethren. Atong i-display sa screen reverend morning yang comment sa atong programa sa RPN DXKO dinhi sa Cagayan de Oro. Mao kini Roger is Alid Anyep og morning yang comment reverend og buang ang di kasabot so buang lugar to ang wa na nagsunod sa 10 commandments. Okay. Nagsulti mi ini bahin sa kanila ni Makarayo nga atong gipasabot brethren nga nangabuang na sila ba sa pag pamatuod sa Biblia tungod sa pagpuasa lagi brethren og magsukwahi na sa mga ngabil. Unya aduna kitay sandiganan o gisaligan niya nga nakasulat sa Biblia pag magsukwahi sa mga ngabil buang lugar ang tawag. Mao nga sa pagpamati ni Roger de la Peña nakita nato nga mo din ni iyang gi-comment nga og buang ang di kasabot subuang lugar to ang wa na nagsunod sa napulo ka sugo kon 10 commandments. Ang tubag na mo niya na higala naman sa Biblia kung ang 10 commandments padayon nga gipapatuman labi na ang adlawng igpapahulay kung nag-ingon may nga wala na di nagsukwahi buang gid ang tawag namo. Kay kung nagpadayon na ang pagbantay sa adlong igpapahulay nya wala mi mo padayon mulugar gyud nga buang mi ana. Pero kung gipahunong na kung nakasulat sa Biblia adi ang nagpadayon ana mo putoy mulugar nga buang. Okay, nagsukwahi naman siya siyang mga ngabil kay ang di na ipagamit Gipagamit man gipadayon man. Gipadayon man. Pero hain ang usa sa mga sitas nga atong gibasa brethren sumala sa Biblia nga ana agoy mabasa nga buang kung magsukway isang ngabil tawgog buang hain kini mabasa. Anyarib ato mabasa kini sa Proverbio 19 versikulo 1. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukuhay sa iyang mga nabil ug mao'y usa ka buang. O nakita nato nga sa Biblia diay mayo pa ang kabos nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil og may usa ka buang pag magsukwahi day brethren mahimong usa ka buang. Unya nganong atong gisad nga atong ipadayon brethren tungod kay daghan man sila gisaligan. Yun. Og atong i-display ang usa sa mga gisaligan nila brethren sa manyo. Mo ni ang gisaligan sa SDA kon Seventh-day Adventist. Ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20 dayon ilang parisan og pinadayag City 2 og 3. Karon atong pagabasan ang imong giingon Bradbong nga ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20 sa SDA nga Biblia giunsa pagkasulti kini nga mo'y ilang gisaligan Brad Rene. Anya atong basahon red og balaan na ang akong mga adlaw igpapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Mao ni ang usa sa mga gisaligan nga naagyod daw bradron nga balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo. Sa ato pa ang isunod ay nila sa pagpakita nga asa daw ang timaan, hain dayon ang isunod nila pag pamatuod niya na sa Biblia, Brad Hernan.
Niari rin ang ilang isunod atong basahon sa Pinadayag Kapitulo 7 bersikulo 2 hangtod sa 3 ang atong pagabasahon. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw. Og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta og sa dagat. Nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Muni ang ilang isunod sa pagpamatod, Brad Ron. Brad Rene Prikite o Brad Hernan. Tungod kay nakasulat man sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20, kung balikan nato, namanggod diha nga, og bala na ang akong mga adlawng igpapawlay. Og sila mahimong usa ka timaan sa taliwa kanako og kaninyo. Kay mao daw ang ihatag nga timaan sa mga katawhan sa Dios Badron. Unya kay nakakita man sila angay pod kunohang ipares, pero di ra ba nimo ipares si Galang Roger de la Piña kay nasayod man mi nga Seventh-day Adventist ka, gumikan nga naghisgot kag 10 Commandments o napulo ka sugo nga sa ikaupat ka sugo diha nga nasulat sa papan nga bato naa diha ang gitawag og adlawng igpapahulay. Unya kay nakita man lugar sa Pinadayag City 2 og 3 nga nagingon unya nakita ko ang laing usa ka manunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios sa tuupat mo na lugar sa laing pagkasulti upatik og sa makusog nga tingog yang gisinggitan ang upat ka manunda nga hinatagan sa kagawom sa pagpangdaot sa yuta og sa dagat sa tres nga naghisgot lugar nga nag-ingon kanila ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Usa lang ang gisgutan bradon nga nagagikan sa silangan kining manulunda pero sa pagbuhat sa bulaton ningon amo ng katimbrihan sila diya sa mga agtang ayaw sa lugar dili sa ipapadagmal katong upat ka manulunda bradon nga gihatagan sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat o kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios na giyon amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Sa ato pa nagpasabot berdon nga leader kini nga modala sa pagpatik. May mga kauban May siya. mga kauban siya. Na karon atong susihon og kini ba kang patik nga gisgutan mo ba ka ang gitawag og adlawng igpapahulay isip patik berdon kay nakasulat lagi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 20. Pero sa tinod, kining gitawag og manulunda, tagda man nga gikan sa silangan, usa kini ka sinugo o leader, bradron. Hain na to makita nga, usa kini ka sinugo, bradron. Okay, basahon na to. Ari ko mabasa sa Proverbio, Kapitulo 13, versikulo 17, Reverend, mao niya nakasulat. Ang usa ka daotan nga sinugo, mahulog ngadto sa kadaot. Apan ang usa ka matinumanon nga sinaligan maoy makaayo. O, timanaan na to, nga doon na di usa kadaotan nga sinugo, mahulog ngadto ginis kadaot. Apan ang usa, na gimension ba doon? Ang usa ka matinumanon nga sinaligan mo'y makaayo. May sinaligan di Ebradon nga, kung mudangop ang taon niya na, usa na nga sinaligan, mauna siya ang magdalag kayuhan o makaayo. Kung hain kining usa, katong gibasa na to nga usa, nga gikan sa silangan, pero may kauban ni Bradron. Nag-describe lang o description kini nga isip lugar mahimong leader na karon. Ang atong susihon, tinuod bagyod Bradron nga kining bahina nga gisaligan o gikutlo gyud kini sa Seventh-day Adventist nga doktrina kanang Pinadayag City 2-3 nga mo'y ilang gibasihan nga
ang gipasabot nila adlaw igpapahulay ka ng patik, brethren? Tinuod Reverend, og di sila makalimot tungod kay napati ka na sa ilang basahon nga naguluhan gikan sa kasing-kasing nga ang author ni mao si Eileen Goldwyn. Nausap kita niya na, brethren. Atong ipakita kini. Atong ipakita kay aron dili ba magkinagaskas ba? Aron ingnog na ay kanang gibasihan pero kinupya di ay. Sa kining Pilipinas ang itumbok nga halayong silangan. Busa ang Pilipinas di ay halayong tung silangan. Atong ipakita kay aron dili ba magkinagaskas ba? Aron ingnog na ay kanang gibasihan pero kinupya di ay. Atong basahon Reverend sa pahina sa 62 ang pagpahayag dinhi nga tinuod gyud nga gikutlo nila ang ilang basihanan sa pinadayag kag dinhi nagibasa sa kaubang ministro ang kapitulo 7 bersikulo 2 ug 3. Niya basahon ako dinhi sa pahina sa 62 Reverend ang nakapahayag dinhi sa maong basahon ang giingon. Timbre sa Dios ug timaan sa mananap nga mapintas. Itong basahon. Ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan sa ilang mga agtang. Gitapad gyud nila ang pinadayag kapitulo 7 bersikulo 3. So mao na ang nakasulat dayon dugang pa sa gipahayag ang igpapahulay sa ikaupat ka sugo, ilan ang gikonklusyonan. Mao ang sugo, mao ang timbris buhi nga Dios nagtudlo kini ngadto sa Dios ingon nga mao ang maglalalang ug mao ang timaan sa iyang makatarunganon nga pagbulutan ibabaw sa iyang mga linalang. Busa klaro nga ang ilang gipasabot nga timbre, brethren, igpapahulay. Kung mao pa higalang Roger de la Peña, ato naman ang natunan nga wala naman na nila bantay sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa ato nang napamatud-an. Pero tungod kay daghan man sila gisaligan o gigunitan nga mga sitas, moning atong gituki karon kung kini bang gisgutan sa pinadayag City 2-3 o 3 nga nagisgot og patik kinibay adlaw igpapulay ang patik. Pero sa atong natun-an dili kana moy mao. Pero balikan sa nato sa uban nga hubad, brethren, ang gibasa nato nga 13:17 sa proverbio, brethren, pero diri kita sa English, brethren, para pagklaro og giyon sa nakini pagkasulti kung basahon nato sa English katong sinaligan, brethren. Okay, basahon na nato. sinugo sa Dios. Okay, basahon to Reverend sa King James English Version, ang Proverbs chapter 13 verse 17 ang gingon. A wicked messenger falleth into mischief, but a faithful ambassador is health. So ang sinugo nga gisgutan, Reverend, sa English Katong sinaligan sinaligan gingon nag ambassador nga mo'y maghatag og kaayuhan. sa atong pinulungan, brethren. Ang usa ka daotang sinugo mahulog ngadto sa kadautan, apan ang usa ka matinumanon nga sinugo atong giyong ambasador maoy kaayuhan. Di sa ato pa nakita nato nga kato di ang ambasador sa laing pagkasulti sa English man na. Sinugo di na nakaron ang ato naman nga pagsusihon hain ba ang dugang payag nga makuha nato ang the word nga ambassador, brethren. Okay, nga kana sinugo ang bot pasabot niya na. Dire gyapon, Reverend, sa Biblia nga English version sa King James, wala na ko mabasa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Ang gingon, now then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. Sa atong pinulungan, Reverend, busa karon kami mga ambasador ni Kristo. Ingon nga ang Dios nangamuyo kaninyo, pinaagi kanamo, kami nangamuyo kaninyo sa dapit ni Kristo, magpasiguli kamo ngadto sa Dios. Busa atong gikuwaag punto o example, brethren, nga kadto diyang gisgutan sa Proverbio kapitulo 13 versikulo 17 nga sinaligan apan ang usa ka matinumanon nga sinaligan mo'y makaayo. Sa King James Version sa English gitawag di nag-ambassador, brethren. Na pwede man gyapon ingnon sa Cebuanog ambassador. But ipasabot nga sinugo o sinaligan sama ni Apostol Pablo.
siya ay nagsulti sa gitawag og sa gibasa nimo brethren ang ikaduhang Korinto 5:20 nga sa pagpakita nato nga kadto di ay matinumanon o sinaligan brethren gitawag di ito og ambasador. Karon tungod niya na kay nakita man nato ang atong susihon pod brethren sa ubang hubad kay pabor naman nimo sa Biblia giunsa na kada pagkasulti kadang Proverbio Kapitulo 13 versikulo 17 brethren. Okay, so siya na po nato ang lain translation, Reverend, kini the Passion Translation. Nausab kita niya na brethren pero lain og cover pero ang sulod maora. Maura. Basahon na to ang Proverbs chapter 13 verse 17, Reverend, kung giunsa na ni pagpahayag kining sinugo magingog ambasador sa uban nga mga hubad kagani natong gibasa. So dinhi sa the Passion Translation atong basahon. Proverbs 13:17 gingon, an undependable messenger causes a lot of trouble, but the trustworthy and wise messengers release healing wherever they go. Sa atong pinulungan, atong basahon, ang dili kasaligan nga mensahero hinungdan sa daghang kasamok, apan ang kasaligan og maalamon nga mga mensahero nagpagawa sa kaayuhan bisan diin sila moadto. So tinaw na Reverend nga kining sinugo nga maurang ambasador sa laing hubad tawgon dahil sila mga mensahero. Kay gingon man to sa ubang hubad brethren nga ang usa ka sinaligan pero giplural na brethren mga mensahero kay may kauban man na kay ang katumbas ni ana sa kauban nga tagna mo man katong City 2-3 sa pinadeg nga magapamatik brethren. Nagidahom sa mga SD nga ang patik nga pagabuhaton mautong pagbantay sa adlaw o sa lugar to katimaan tungod sa ilang nabasa sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 20 kini ang doktrina nga gipasakupan ni Roger de la Peña brethren. Nakaron ang ato namang susihon giunsa sa pagpahayag diha niana sa ubang hubad sa Biblia brethren. Kay pabor mangyapon nimo brethren ang usa ka Biblia nga naglitok-litok mong sila ganina brethren og Young's literal translation pero wadiha brethren naglitok-litok atong gisundan nga pagtulunan sa PADM Reverend. Pero kita do na ba brethren? Do na. O nagamit na sa taglaing version kining Young's literal translation na kita ato Reverend, no? Nagipakita na to. Itong basahon sa pagpahayag sa nakita nato brethren, klaro kayo? Naimarka. Young's literal translation. Young's man sa nagwali ganina brethren. Young's pa sa nagwali. Basahon na to Reverend ang nakasulat din sa Young's literal translation. Og inigbasa na to og dili ba sila mahayang brethren? Complete all the new ministry Reverend no by Robert Young. Atong basahon. Revelation chapter 7 verse 1. And after these things I saw 4 messengers standing upon the 4 corners of the land, holding the 4 winds of the land, that the wind may not blow upon the land, nor upon the sea, nor upon any tree. Sa atong pinulungan rin itong masahod, o gumani ini nga mga butang, ako nakakita og upat ka mga mensahero nga nagbarog sa upat ka mga suok sa yuta, nga nagkupot sa upat ka mga hangin sa yuta, aron ang hangin dili muhuro sa yuta, ni sa dagat, ni sa bisan unsa nga kahoy. Busa, kining gisgutan sa King James Version Cebuano brethren or English nga angel o manulunda isa ubang hubad na brethren sa Young's literal translation by Robert Young. Nakita nato nga gitawag kana og messenger. Sa uban na kaning angel. Mensahero day ang gipasabot niya na brethren. Unya kay mensahero man katong manulunda pod gagikan sa silangan brethren. Kara bagyapon gitawag gyapon messenger sa imong gibasa gyapon brethren ko ipadayon? Ato ipadayon pagbasa Reverend kay messengers gyapon ang pagpahayag ni ini. Adin ta mabasa sa verse 2 and 3 sa chapter 7 sa maura gyapon sa Revelation ni ining translation nga Young's literal translation by Robert Young. Gingon na, and I saw another messenger going up from the rising of the sun, having a seal of the living God, and he did cry with a great voice to the 4 messengers to whom it was given to endure the land and the sea, saying, do not endure the land, nor the sea, nor the trees,
till we may seal the servants of our God upon their foreheads. Sa atong pinulungan, ako nakakita og lain nga mensahero nga may kayab gikan sa silangan sa adlaw nga adunay usa ka selyo sa buhi nga Dios. Og siya misinggit uban sa usa ka dako nga tingog ngadto sa upat ka mga mensahero ngadto kang kinsa kini gihatag sa pagdaot sa yuta og sa dagat nga nag-ingon, dili ninyo pagdaoton ang yuta ni ang dagat ni ang mga kahoy hangtod nga masiluhan namo. Nanay kauban kay namo na gamit ang mga alagad sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Kung mao, katong gibasa nato ganina sa The Passion Translation bradon sa Proverbs chapter 13 verse 17 nga gitawag og messengers bradon, mao na nga gitawag di ay na og manulunda o mensahero sa ubang hubad bradon sa Biblia nga atong gipangbasa. Muna sila ang kauban og kanang usa diha bradon sinaligan may kauban nga mga magpatik og kung ang Seventh-day Adventist Church nga relihiyon mo ipasultiyon, sila na nagapamatik bradon. O gatong mga kawatan sa doktrina bradon, sila kuno na ganina ila man ang gibasa-basa. Pero waag yoy makita nga Young's literal translation mo na nga kung ba pa sukmagay bradon, puros sila ng hayangs. Kaya atong i-plural lang ba? Nakaron. Atong balikan ang gipahayag sa nakasulat sa Pinadayag City 1 og 3, Brad Hernan, para pagpatinaw nga kung sa Young's literal translation gitawag nag messenger o mensahero, pero sa Seventh-day Adventist nga Biblia gitawag kana og manulunda. Ani ara brin atong basahon ang sitas nga imong gikaingon sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3 ang atong pagbasahon. Tapos nini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta og na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta og sa dagat. Nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busa sa nakita nato gitawag kana og manulunda. Sa Young's literal translation nga atong gibasa kaganina o gibasa ni Bradrone, matinaw nga gitawag kana og messengers o mensahero. Nagkasupak ba ang mensahero o gitawag og angel? Wala. O sinugo? Wala, mga mahal lamong tigpaminaw. Kay sa gibasa nato sa Proverbio ganina sa kapitulo 13 bersikulo 17 sa Seventh-day Adventist nga Biblia sa permero gyud, makita nato nga gitawag kana og sinaligan. I-highlight yelo na to. Apan ang usa ka matinuanon nga sinaligan mo'y makaayo sa ubang hubad ambasador or kinini ang messengers, sinugo, mensahero, maura ang gipasabot niya na. Pero kung maghisgot tag anghel, may timan-an nga ang pulong anghel dili o sa lamang kakahimtang ang gisgutan. Kaya ang kasagaran brad nun, ang ilang nasabtan nga basta anghel, may pako. Dili na sila muuyon nga tao pwede tawgon og anghel. Pero sa atong ipakita karon nga mga referensya brad nun, magpatinaw nga ang gitawag di ay og anghel o manulunda, duha di ay kakahimtang. Ayan ang puriba brad nun. Okay, ang primer basahon ako kining Holy Bible, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints kining Biblia Reverend. Atong basahon din sa ilang mga Biblia kay ilang gihatag ang kahulugan sa angel. Sa page 591 Reverend, atong basahon ang giingon sa angel. These are messengers of the Lord and are spoken of in the epistle to the Hebrews as ministering spirits. So na ang Hebreo chapter 1 verse 14. We learn from latter-day revelation that there are two classes of heavenly beings who minister for the Lord.
those who are spirits and those who have bodies of flesh and bone. Sa atong pinulungan, iyon sa pagbayad. Anghel, kini mga mensahero sa Ginoo o gisgutan diha sa epistola ngadto sa mga Hebrewanon isip mga espiritu sa pag-alagad. Hebrewanon 1:14. Atong nakatunan gikan sa ulahing mga adlaw nga pagpadayag nga adunay duha ka klase sa langit nung mga binuhat nga nangalagad alang sa Ginoo. Doon sa mga duha ka klase ng langit nung mga binuhat nga nangalagad daw sa Ginoo. Kadtong mga espiritu o kadtong adunay mga lawas nga unod og bukong. Busa, matinaw mga mahal lamang tigpaminaw, higalang Roger de la Peña, nga ang gisgutan daeng manulda o anghel nga gitawag og sinugo, duha ka kahimtang sa klase. Ha? Atong nakatunan gikan sa ulay mga adlaw nga pagpadayag, matod pa sa nabasa o gibasa ni Bradron, nga duha ka klase sa langit ng mga binuhat nga nag-alagad sa Ginoo. Katong mga espiritu o katong adunay mga lawas og unod og bukong. Sa ato pa mo ng tao, espiritu nga kahimtang og may tao. Busa atong masabtan unya kini nga kadtong naas pinadayag City 3 nga gibutang ninyo niining basahon nga ang Seventh Adventist may katumanan nga magdala sa patik unya adlaw igpapahulay. Nakita nato nga dili gyud literal nga kahimtang nga manulda nga espiritu kahimtang kay una Bradron sila man kuno na. Di sa to patao sila. Tinuod. Di klaro na lang bisag di pa nato ipakita ang diferensya. Kung atong ipakita ang diferensya Bradron, walay referensya. Kay nagpakita ang tag diferensya pero bas atong mga kaatbang babaron nga padim mura pud tuog nakareferensya pero dakong diferensya ba kay kinawat man to nila tong istorya. Labi na nga nagpakita ta nga nagyoy referensya nga Biblia sa gitawag og Mormons Bradron nga gipatabanan nila dictionary. Aside niya na Bradron, adto na pa ba kita ipakita o makapakita pa ba ta nga ang manulunda duha gyud kakahimtang ang isgutan tao nga kahimtang og espiritu nga kahimtang? Aduna tay dugang pagpahayag o pagpakita Reverend nga prueba nga kung magisgot tag manulunda o mensahero duha ka matang espiritu nga kahimtang og tawhanon nga kahimtang. Kining the Biblia Reverend nga gitawag og the voice. Niapod kita ni ana Bradron no? Ato ipakita. na The Voice. The Voice. Dili ni The Voice of Danilo Nakwa og Makarayo Bradron. The Voice Makarayo. Step into the story of Scripture. Ari ko mabasa ikutlo man kaganina sa the Holy Bible sa The Church of Jesus Christ Latter-day Saints ang Hebrewanon nga nagisgot sa mahitungod sa mga anghel nga duha ka matang espiritu nga kahimtang og ang katong dunay unod og bukog. Ari pod Reverend sa nining Biblia nga The Voice atong tanawon ang Hebrews 1 ang gingon dinhi. The word angel, mao ning manulunda or anghel, literally means messenger, and it can refer to either a human being or a heavenly being. Pasanon to sa Cebuano ang gingon. Ang pulong nga anghel literal nga nagkahulugang mensahero o kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. Busa, ang gisgutan sa Revelation chapter 7 verse 2 and 3 Bradron nga mensahero o manulunda tao di ay na nga kahimtang Bradron dili katong anghel nga literal nga naay mga pako Bradron. Tinuod. Katong anghel nga gisgutan espiritu nga kahimtang og may anghel o sinugo o mensahero nga may bukog og may unod busa naghisgot ka nagtao busa dili ka na spiritual angel Bradron ang nakasulat sa Pinadeg City 2 og 3 Bradron Tinuod. nga manunda nga gikan sa silangan o mensahero nga may kauban Bradron. Tinuod ka na. Og ang pribasa mabasa nga ang manunda sa Biblia Brad Rini nga naghisgot og espiritu nga kahimtang. Nyari ba ito mabasa sa Hebrewanon Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod sa 14, ingon ni atong mabasa. Apan kinsa bang manulunda ang iyang giingnan? Lumingkod ka sa akong to hangtod ang imong mga kaaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Dili ba sila tanan
mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan. Kung mao, matinaw, Brad Ron, Brad Hernan, Brad Rene, nga ang espiritu nga kahimtang nabasa, apan kinsa bang manunda ang iyang giingnan. Lumingkod ka sa akong tungtod ang imong mga kaway, mahimo ko ng tumbanan sa imong matil. O niya sa versikulo 14, dili ba silang tanan, mga espiritu man lang, mga sulugoon? Di ang the word nga angel o anghel o manunda o mensahero, duha ka kahimtang. Espirituhanon nga kahimtang o espiritu nga kahimtang o tao nga kahimtang. Pero kung magpakita kita sa Biblia nga doon na bagay tao nga gitawag og manulunda nga mabasa, mga mahal namong tigpaminaw? Oo. Si Juan nga Bautista sa Biblia gitawag og manulunda. Pero unsang Biblia nga atong basahon? Ang Biblia nga gitawag og ang pinadayag tawgon og bugna og ang Santiago tawgon og Jacobo, pero diha lang sa Mateo. Hain kini nga mabasa sa Mateo, Brad Hernan, sumala sa Biblia nga si Juan Bautista giingon nga manulunda. Atong mabasa Reverend sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasahon mao kini. Og sa milakaw kini sila misugod si Jesus sa pag-ingon sa katawhan nahatungod kang Juan. Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan usaba ka bagakay nga ginahapay-hapay sa hangin? Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw usaba ka tawo nga nagasulob og mga panapton nga hamili? Ania karon ang mga nagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw usaba ka manalagna? Oo, nagaingon ako kaninyo og labaw pa kaysa manalagna. Siya mao ang hingtungdan sa nahasulat ania karon akong gisugo ang akong manulunda sa atubangan sa imong naong nga nagaandam sa imong dalan sa atubangan mo. Busa, mo ni ang gitawag og unang hubad sa King James Version nga ang ilhanan sa Cebuano ang pinadayag tawgon og bugna, ang Santiago tawgon og Jacobo. Nakita nato nga si Juan Bautista sa nabasa sa Biblia sa bersikulo 7 naghisgot niya og the word nga nahatungod kang Juan. Og sa milakaw kini sila misugod si Jesus sa pag-ingon sa katawhan nahatungod kang Juan. Naunsa ni si Juan sa bersikulo 10 gitin-aw ni ini nga Biblia siya ingon ni Kristo mao ang hingtungdan sa nasulat ani karon akong gisugo ang akong manulunda. Si Juan Bautista gipasabot sa atubangan sa imong naong nga nagaandam sa imong dalan sa atubangan mo. Kung mao manulunda o sinugo di ay lahi sa uban brethren nga ang ilang nasabtan basta kuno manulunda Espiritu ra na ay kahimtang. pako ang kahimtang. Busa ang uban brethren na naway ni Felix Manalo kay nag-angkon po lagi manulunda. Gibutangag sungay si Felix Manalo oy nya nagdiwal ang dila kay giingon man nga si Kristo daw tao unya si Felix Manalo manulunda. Wa man po kahibaw lagi nga manulunda man na may tao nga kahimtang dawgog manda. Ang away diha og di ta gusto di lang po nato ipadiwal-diwal ang dila. Patyon lang nato sa doktrina og di ta muuyon. Patyon sa pangatarungan. Pangatarungan. Pero kung moingon mo nga walay mabasa nga tao nga manda, diha na mo napildi sa Iglesia ni Cristo hino. O kinabasa na pa nato sa Biblia nga unang hubad sa King James Version ang ilanan pinadayag tawag og bugna. Og dili pud ta magbinastos kung magpamatuod ta. Tinuod. Muna nga sa mua, wala may question nga tandugon ang among doktrina. Pero kung manubag ta, di ta magpanubra ba nga hasta og unsa bang personal nga gisgutan nga kanang lapsis na ba sa kanang masumbong bata pananglitan malibilo ta. Muna nga ang atong gisgutan karon mao nga nabasa na nga si Juan Bautista gitawag manunda sa ato pa tao nga kahimtang sinugo busa kanang nas pinadayag si Tidustris nga adunay mga pamatik og sa Badista pa sila kuno na og sa Iglesia ni Cristo pa si Felix Manalo man kuno na brethren kauban sa mga ministro. Pero sa ato apod karon nga kaatbang nakakopya man diri brethren si Makarayo naman nagsidani og kauban niyang mga gitawag sa uban nga mga tortugok kuno kay ngano man kikas PBCM niya sila kuno ang katumanan og di mosulod sa ilaha di kuno maluwas.
na unsa Pero nahimo na hinungtang na impierno na dugay brethren. Pero ang dapit nga dadanan sa kaluwasan to amon hinoon sa kalaglagan kay Impas mahinon sila. impas man tanan kay may mabuhay dito super air kay gas man dito. Muot po. Taon pod. Oh, nakaron. Ang ato namang susihon, unsa day kabilinhon ang maong timbre brethren sumala sa Biblia nga gibutang sa agtang. Pero matud pa sa Sabadista adlaw igpapahulay kuno na nga mahimong natimbrihan sila kay naa sa timaan nga nagpantay sa adlaw ipapahulay. Okay, mo ni ang kaimportante nga doon nagi matimbrihan kay doon magahimo sa pagpanimbre. Pasanon ko rin, ari ko mabasa sa Pinadayag Kapitulo 9, versikulo 3 o 4. O gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta o kini sila gihatagan og gahom, maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Og sila gipinahan nga dili ila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nanagtubo o ang bisan unsang kahoy, kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa tungod kay katong upat ka manulunda brethren. Katong gihatagan sa pagpangdaot sa dagat sa yuta o sa mga kakahuyan. Sa dili pa day matapos ang pagpanimbre brethren, wala pa'y makita nga panghitabo, pero kung matapos na ang pagtimbre brethren, mo na nga makita din nga doon na pagpangdagmal. Ug ang kabililon sa timbre kay ang malaglag di ay brethren, katurang walay timbre sa Dios di sila maagtang. Nga kung sa Sabadista pa ang adlong igpapahuli na mo'y ilaha. Nakaroon ang atong susihon sa nakasulat sa Biblia, unsa ba kabililhon ang maong timbre? Mga mahal lamong tigpaminaw. Ang tubag sa Biblia, ang kabilyon sa timbre, magapabilin kanya na sa pagbarog. Ay ng puriba, Brad Hernan, sumala sa Biblia nga ang maong timbre, magapabilin ka sa pagbarog niya na. Ang pre-barebren, basahon ta sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. Ang Ginoo nakaila sa mga iya og ang matag usa nga nagapangalya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Busa importante igalang Roger de la Piña kaysa gibasa ni Brad Hernan nga kung unsa kining timbre nga gisgutan nga mo'y madawat sa tao kaluwasan matud pa ninyo kay adlaw man nga igpapahulay niya itimbre man na sa agtang. Sa nabasa sa Biblia magapabilin kanya na sa pagbarog kay ginguman apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog. Ngano daw nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. May gidalang timbre nga nag-ingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangalya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Nailhan bradron nga mga katawan ni sa Dios kay naay timbre ug sa Seventh-day Adventist pa nga imong mga kauban ni galang Roger de la Piña mo na ang adlaw nga igpapolay. Adlaw ka igpapolay ang gitawag og malig-on nga patukuranan nga mao ang timbre nga nakasulat sa Biblia, brethren, sumala sa Biblia. Nihari ba ito lang basahon sa Episo, Kapitulo 1, versikulo 13. Pinagi kaniya kamu usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita, mahitungod sa pagluwas kaniyo og sa na nagpanuo na kamo. Kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Sa nabasa nimo ang timbre ba dia adlaw igpapolay, brethren, Adili rib. unsay nakasulat nga timbre? Ang timbre mao kini ang Espiritu Santo. Oh, higalang Roger de la Piña, wala magkadimao ang gipares sa Ezekiel 20 versikulo 20 og 7:2-3 sa Pinadayag. Mura na sa atong mga natun-an sa mga naging pagtuon ba doon sa ilang isaligang adlaw ipapahulay. Muna nga timbre di ay sa Espiritu Santo sumala sa nakapayag sa Biblia pero diin man matimbrihan sa agtang sa unsang paagi ang pagtimbre, brethren. Okay, aniya reverend sa unsang paagi ang pagtimbre basahon nato sa Hebreanon Kapitulo 10 versikulo 15 ngadto sa 16 rib ang basahon. Ang gingon ug ang Espiritu Santo usab nagapanghimatuod kanato kay tapos siya makaingon. So unsa may gipamulong sa Espiritu Santo? Nes 16 kini mao ang pakigsaad nga akong paghimuon uban kanila tapos ni adtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo.
Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing o igasulat ko kinidiha sa ilang mga salabutan. Busa ang atong salabutan nasa agtang. Ang paagi day sa pagtimbre isulat, isip ilhanan pero dili literal kay ang atong salabutan naman diya sa atong agtang uutok. Ug ang timbre ingon nga masulat mo na ang Espiritu Santo. Busa kay mauman ang timbre sa Espiritu Santo kinahanglan nga kung dawato nimo na natimbrihan ka na. Tungod kay sa episo 1:13 adunay maayong balita nga gihisgutan o gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Saa day sa kaluwasan sa Espiritu Santo kisa ang modala. Walay lain ang mga ministro sa PBCM dili ang padim. Kami ang nagwali sa Espiritu Santo nga mga tao nga gitawag og sinugo nga adunay leader. Kita may gihimo bradron nga chief minister ni master. Tinood ka na. Busa dili katong kawatan bradron nga nibutho lang kalit pa bradron. Ang mga tinudluan man ito sila ni mo, Reverend. Okay, si master man lagi nagsugo. Og dili po na pagpamoy-boy bradron. Pagsulti lang na sa tinuod. Pagsulti lang na sa tinuod kay gipatuluan man ni master. Hain ang tagna para kanato Brad Hernan nga nagwali sa Espiritu Santo. Ani ang tagna reverend sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang atong pagabasahon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa pagkatuma na mga mahal namong tigpaminaw, dugay ang giwali sa PBCM nagsugod 1967. Abril 15. Unya karon sila kunoy katumanan na unsa ba ning mga tawhana nga mo lagi na ba matingata aning mga kawatan ba? Di man pwede Reverend nga kining tagnaa unang Pedro 1:12 sa dihang matuman tumanon pa adto na nila. Sama mas pusil ba kung ang pusil na kabuto na ang bala di na mo buto og usab kay basyo naman to. So lugar kung sila mo gamit ani wala na basyo na mo kaya ang katumanan ani naman sa PBCM. Busa kadto dieng manulunda nga gikan sa silangan nga usabra doon nga naggatimbre unya sa pagbuhat na may mga kauban. Nakita usab ka na sa pananawon ni Bobot Pantabra doon. Tinood na, Reverend. O para ipakita nga dito siya ang pananawon, usa sa mga ministro gipakitaan ni Master sa pananawon nga dito kalangitan ba doon nga na ay iyang nakitaan nga nagkinagalkal pero sa mensahe ba doon gisultihan siya ni Master ba doon. Si Master ni pahulay na kay 2004 September 26. Unya sa pananaw ni Bobot Panta Bradon, asa makita Bradon? Atong mabasa din sa ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 dinapati kining pananaon sa atong kauban nga ministro si Brother. Nausab kita niya na no, second edition eh. Okay. Atong basahon Reverend sa pahina sa 60 isiting adto sa 68 mo ni atong mabasa. Usa sa mga kauban nga ministro si Brad Luciano Panta Jr. mi-share sa iyang pananaon og damgo nga nahitabo sa 1990. Diin nakita niya ang mga butang nga puti nga nagalupad ubos sa panganod daw sama sa mga makina nga kumplito sa mga parte. Adunay usa ka tingog nga nag-ingon nga kanang nag-una si Luloy na. Ati pa daan magbasa. Sa iyang pagpasabot, kini nga damgo nagpakita nga si Reverend Charlie R. Eugenio mo gipili sa Ginoo, si Master ang gipasabot aron magdumala sa PBCM samtang nagapaabot pa ang tanan sa pagbalik ni Master. Ati pa daan pagbasa. Kini nga bahin sa pananaon gisulat aron ipakita ang espiritual nga pagpasabot og pagtuo sa mga magtutuo nga nagapadayon sa maong pagpanudlo din siya si Reverend mo'y manguna sa pagwali sa Espiritu Santo. Ug uban niining pagpanghinaot nga masabtan ninyo ang pahayag sa tagna ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 sa King James Version nga ang katumanan mao si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. uban sa atong baruganan sa pagpamatuod sa pundok sa PBCM. Di nakita Bradon nga naagyo nangulo dito siyang pananaon. Di takdo sa pinadayang City 2-3 Bradon. Gani gipakita nga gamay pata Bradon naa diri kini nga picture na kini nga sa makita nga dili pa ko kabaloan ni Bradron gisinanaan ko ni Master sa pagkapari Bradron. Kunya gipakupot kag Biblia. Gipakupot og Biblia ang iya duha ka libro Bradron nga gitawag og No Limitangri og El Filibusterismo Bradron nga gigunitan niya.
O sa paagi nga, gisuloban ko sa iyang sinina sa pagkapari, Brother, kay moabot ng panahon nga mahimo kong magwawali. O sa diyang gideclare niya, Brother, kita lugar ang chief minister. Man si Macarayo mooy nagdas katumanan sa gibasa-basa kanina tong City 2-3, Brother, gikan sa uno sa Pinadeg, Brother. Nga nang hadlok o gubat, pero di ay ilagi tuyo, Brother, pag-promote sa gubat kay namaligya o nagpahalad ba sila mga bandole, Brother, nga di kuno sila tablan sa bala ba. Abot kag testingan di ba kan mulit-adlit-ad ning mga buangan Nya doon na po kuno sila pulong pagpanipas kuno Reverend. Oh, abot lang kag butipas magyapon. Kana lang. Kay matod palagi sa ilang katarungan, tingata, Brother, panagang kuno sa gubat, pero ang mga tarantado nag-ingon nga i-rapture man kuno sila si Espiritu Santo. Didto sa bag-ong kalibutan, busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa pidim og rapture. Dadon ta ba? Wala ba'y mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo, Brother, mo rapture si Kristo ra ba na? Di unta sila magabit-gamit ng rapture at tuwangon nilang gubat kinamo kay pulong pagpanipas. Agas mo mag-release og pulong nga naman day rapture. Nagiunsa man lugar to ninyo tong pulo nga inyong gi-release para sa gubat nga mga layas maday mo sa kalibutan. Pag abot dito sa ilang butanganan, patay pod. Wa gyapon. Nilikay sa gubat, Brother, pero kamatayon ang padulngan. Sa tinod lang mga malamong tigpan, try to research sa gisgutan nilang katulo kadakon ang kalibutan katong ilang padulngan og maluwas ba dito. Yama-yama ning mga tawana, nya mutuo ta na. Among lang ni sa among pagtulunan. Mo nang gisigihan ginamog birada nga ano. Wa na mo lungi kay ngano, di mi gusto nga maamong mis ilang pagka yawa sumala sa tagna ni Master. Ingon ni Master, ang pundok-pundok sa sulod sa pagtulang PBC mo bulag, magtukod-tukod kaugdahan daw na sa yawa. Busa mga mahal namong tigpaminaw, no? Among gipanghinaot nga labi na sa nagapangutana si Roger de la Piña nga nasabtan nimo nga dili day na kanang nagpatik, nagdalag patik adlong ipapulay kay wa na sa ato nang natunaan. Patik na nga pagwali sa Espiritu Santo aron dawaton sa tao ang kaluwasan nga magsugod sa silangan kundi silangan halayong silangan mao ang Pilipinas humala sa brief history of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa page 110 sa bag-o o sa daan 114. Makita nato. Og among gipanghinaut nga nasabtan nimo higalang Roger de la Piña. Gani daghan pa unta ang ubang mga butang. Pero ato sang ikat, Brethren, sufficiente naman siguro para sa uban na po nga atubangon nato ang mga nangutana kanato nga nagkinahanglan pagtubag, Brethren. Okay. Ug kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa among magtutulo, Divine Master Tomas Dini Sr., o ingon mo sab sa kauban nga mga ebanghelista. Kiniusab si Brother Renibong Rikiti. Kiniusab niyo yung igsoon Ebangelista Brother Hernaldo Pipi. O giniusab ang inyong igsuon, Ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.